Pag mag-Facebook ka, unya kita kag post kabahin sa atong kalibutan o sa environment, unsa kaya imong reaksyon? Maintresado ba ka? O ibaliwala lang nimo? Kung ang pag-amping sa imong palibot kay dili tantong prioridad nimo, dili na ka kailangan magpakaaron ignon para dili ka hukman sa uban. Lahi ang pagbati sa tinud-anay nga kadasig. Ang atong tumong na mapagamay ang basura sa plastik, dili plastikanay. Pero ang pangutana, kung kita mismo dili mabalaka sa atong palibot, unsa atong dapat himuon para madasig atong kaugalingon nga maintresado kabahin aning mga butanga? Unsaon nato pag-usab atong batasan mahitungod sa solid waste management? Pag-usisa, tudluan nato atong kaugalingon sa kahimtang sa atong kalikupan o environment, pinaagi sa pag-research ug pag-usisa ani nga mga butang. Mao kini ang una nga dapat buhaton. Paguna-huna, huna-hunaa ako unsa ang mahitabo sa kalibutan kung puno na kini og basura. Unsa ang mahitabo sa atong mga bukid, lasang ug dagat? Unsa ang maabtan sa sumusunod na henerasyon? Unsa ang mahitabo sa tua, sa imuha? Pamalandong, tan-awa atong palibot. Pamalandungi kung makaingon pa ba ka nga naa pa sa maayo nga kahimtang atong palibot. Kung buot naon, makaingon pa ba ta na ang mga problema sa atong palibot dili makaapekto nato? Hatagan natog atensyon ug dakong pagtagad ang solid waste management. Walay bili atong kahibalo kung atong batasan para sa atong palibot dili sakto. Dasigon nato atong kaugalingon ug atong isig kaingon nga dapat kita maganahan ug magseryoso sa pagdumala niini. Dili plastikanay, pero tinud-anay.